happy birthday di ay ni Yaya Anan Antonita Fernandez gikan ni Inday Buen Joy. Anak ni Attorney Buen Algonog ni Ma'am Jocelyn. Okay, salamat kayo. O maayo pagpaminaw po di ay taga Carbon Market. O nya nila po ni Granny Fe Armarado o si Tita Lilia Rivera. Kumusta kamuntanan diha? O nya di lang kita madaghang storya mga bata mga kasama. Ani ang sumpay sa akong aso inyo ning si Banaw ng kadaguluhan sa akong pagbalik. Magpasalamat ko sa Ginoo kay nabalik na si Miguel nimo anak. Nalipay kung malipayon ka na usab ug nabalik ang maayo mong panghuna-huna. Ha? Kaya nga no, ma? Nabuang na di ay ko? Ma Arabel? Elena, anak, ikaw pa paning ako gikaatubang o gikaistorya? Ma Arabel, I'm sorry. Oo, ako magkapugong. Kaya murabag ambot mo ipasabot nga nakaagi kong kabuang. O ba? Anak, pasensya na. Nagpataka lang pod ko sa akong gisulti. Pasaylo ako. Excuse me, Mama Arabel. Matuog na ko. Namuwa ang naong sa akong anak. Klaro nga nasuko siya na ako. Kung sa basapay nga wa man ko makabantay sa akong gipamong. Nagkasabot ko sa gibati ni Elena. Nahiubo siya. Nga naman sab ko. Nga dali man sa ko nasinta kaganina sa gisulti ni Mama. Pero, malain masakit tinuod ko sa gisulti ni Mama Arabel. Kaya nga no, nag-agi pa ko di ako kabuang. Si Miguel. Si Miguel. Ingan og sa nabantayan ko nga. Aduna na si kausapan. Ingon sa og lahi siya nga tao nga ako gikaatubang. Api. Wa mo matuman ang imong gisaad, Miguel. Nagkasal na kita, Elena. Ha? Ang matagpaminaw mo sa huni sa maong musika, maong pag-uyon mo sa among kagustuhan. O kinahanglan nga magmabdos ka o ipanganak mo ang bata nga naa sa propesiya kamoy muhari sa tibok kalibutan. Bulahan ka nga ikaw ang gipili, Elena. Kainit sa kumpanya imong gikuptan, Miguel. Ingon na sa... Ingon sa... Mapasok na ko tungkol sa kainit. Nadam ko ni Miguel. Ako kamot. Ni sakit. Bukon ko ang akong pad.
ko o tinuod ka na hitabo? Kundam ko lang. Anong may pasok man ang akong pad? Kung nagpabilin ang kasakit ini. Naglibog ko. Naglibog ko. Na, nahumol ko na sa bol nga may daghang ice ang akong wang akabot. Arang-arang na lang kay nikalma na ang kasakit sa akong wang akabot. Nga naman ka ni... Uy, kasayo ba nimong nagmata? Kadlaon pa man. Oo, ako makatuog pa. Ang akong kamot manggod napaso mao nga akong gihumulan og tubig nga gibutangan akong ice. Uy, unsa may nakapaso nimo anak ha? Oh, yun na pa. Doon na kini marka nga tulok ka X sa imong agtang. Oh, nagbutang ka ba ni ana? Wa man pa. Man, yung... Oh, Aray! Aray! Elena! Masakit ang Elena! kuntian! Arabel! Arabel, ang imong anak! Arabel! Anak. Uy, hunong ang kasakit sa kuntian, ma! Pilipon Ang pas sakit. pasita ng pagpanagan sa sakyan natin si Elena. Oo, kusog na kini ako pagpadagan sa sakyanan. Dili, may tulo ka ikis nga nagsiga-siga sa imong agtag Elena. Nagbaga ang mga letrang X. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O karon na lang sumpay sa akong pagbalik. Ang akong agtang! Ginoo ko. Napasok ko! Elena, naunsa man itaw ka, day. Filimon! Filimon si Elena na kuyapan! Base sa mga examination sa doktor sa atong anak, kung ba sila'y nakitang sakit ni Elena, hinungdan nga, gipapauli kini. O kanang iyang agtang nga may nitatak nga tulo ka litrang X. Unsay buti pa sabot ni ana. Huwag yapoy eksplanasyon ang doktor ni Ana. Apan matod pa sa doktor nga nag-examine sa atong anak. Mabdo si Elena. Ha? Og datungpad ni Elena nga matod niya napaso usab kini. Feeling mo na balaka ko sa kahimtang ni Elena. Nakaagira ba in taon og depresyon ang atong anak? Anak? Elena! Tanawa ko ninyo! Elena! Anak! Anak? Huwag na kahilabot na ko lalaki, ma. Pa. Apan nganong mabtos ko. Huwag tanawan ninyong ako tiyan. Paspas kayo siyang nidako. Diyos ko na balaka
sakit ko ni mo, anak. Ingon man ako, Arabel. Nabala ko sa kahimtang ni Lina. Unsa naman lang ikasulti sa iyang pamanhonon. Tinungog ko sa iyong ipanagsulti ha. O gayaw ka bala ka, Elena. Andam kong mga mahan sa imong isabak. Dili ko ikaw pasagdan. Nalipay ko. Nalipay ko nga sa akong pagbalik. Nagbunga ang atong pagbinaalay. Naglibog ko ni mo, Miguel. Huwag ko magkasabot sa imong gipanulti. Sugad pa ito nagkuyog tando, ha? Sa imong pagbalik, ingunog sana paghuan ko sa imong kinaiya. Ug bisan magkausa, huwag ka makahilabot sa akong pagkababae. Di ba? Nalimot ka ba? O sa kahigayon, ning pag-o pa lang, gitugyan mo ka na ko ang imong pagkatao o ang imong kalag. Tepa na gud una. Hasta ko. Wa ko makasabot sa mong gisulti. Mas mutuo ko sa gisulti sa akong anak. Oh, ingon man usab ako. Kay naglibog ko. Tanaw ang imong pad, Elena. Unsay na adya. Nagkapasok-pasok kini ako. Mga gagmayng bituon. O kung i-trace ang porma ni ini. 6. Miguel, ayaw migtiawi, ha? Kinsa ka man yun, ha? O kung sa magin ang tumong mo sa akong anak. Kalma lang mo. Ginoo ko. Numero ka lang mitatak sa wang kamot sa ako anak. 6. Numero ni Satanas. Ako, ang anghel mong magbalantay, Elena. Anghel ka nga ito, Miguel! Impostor ka ba ka, Miguel? Kinuog ko. Managsama ka mo pa nagway. Pareha silang tagway. Ako si Miguel. Ang tinuuli mo hinigog ba, Elena? Huwag ka nang nagpagka-impostor. Siya si Nox. Gikopyaran niya nga ako palagway. Ang ako pamayhon. Ano maling lang ka, Elena. Huwag matuman ninyo ang plano sa amo ni mong si Satanas. Miguel! Ila kong gitago. Ano dili ko magkapanalipod ni mo. Elena. Karon kaya kaila-ila naman ta, Elena. Nga ako si Nox, ang itom nga anghel. Ipakita ko na ninyo ang tinuod kong hitsura. Dili! Nausap ang iyang hitsura. Usa siya kasungayan. Ang iyang hitsura na isama sa serepente. Dagan sa mata. Nagkus niya mga ipon. Ugupat ka ng kong pangit. Demonyo ka! Demonyo ka! Budol ko sa demonyo. Kinalang nakapugan ako ang iyang pagkabuhaton. Ayaw sa kalsaha! Buhiin si Dili, Elena! si Elena! Ayaw sa kalsaha! Yang Gelsa! Elena! Buyan akong anak! Buhay si Elena! Targeton ko siya nining gidaan akong hait na putaw! Ah! O si Maygo! Kinakapugan ko siya sa iyang tuyo! Kining demonyo sa iyang pagkabuhato ni Elena! Dili mo mula po, Satanas! Dili! Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hiranay binangga. Yay ka mga bata, tangin niyo og magsumpay
Way sa kong asoy ninyo ni Simnauna nga naguluhan sa akong pagbalik dinilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kinitanan dalit ka na to sa RMN Drama. Ni tatay mo tuman